Bisan pa man sa hulga sa ASF, di gayon ikalimod nga ubay-ubay ang nag-crave niini. Mga kapuso, atong katunon ang pagluto o pagpreparar sa lami ang ginabot pinaagi niining report. Kinsay dili mag-craving sa kagumkum magkalami sa kinaham nga Cebu street food, ang chicharon bulaklak o mas naila sa mga sugbuanon nga ginabot. Busa akong buot nimo magluto niini, tara dungan tang magkaton sa pag-andam niini kauban ng food vlogger nga si Joseph the Explorer. Una, hugasan ang ginabot, lakip na ang mga lamas. Dayon, hiwa-hiwaon. Palatan sagol ang mga lamas aron mo tuhop ang lami niini. Dayon, igisa kini. Pagkahuman, iprito sa mainit nga mantika. And here you go mga kapuso, ang kagumkum nga chicharon bulaklak o mas naila nga ginabot. Kauban si Clans Gabutin, Mark Rajabalia. Balitang Bisdak.